Ningingon diha sa John 15, 1:15, purong dos, ako mao tinuod nga tanom nga paras, ug ang akong amahan mao ang tig-alima. Ang tanan kong sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon, ug ang tanang sanga nga mamunga kini iyang hinluan aron mamunga labi pang daghan. Diha sa 4 padung sa 7, ingon diha, pabilin kamo kanako ug pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga gawas kun magapabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili makapamunga gawas kun magapabilin kamo kanako. 5 Ako mao ang tanom nga paras. Dibalik sa Ginoo. Kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamunga daghan. Kay gawas kanako wala mayud kamoy arang mahimo. Ang tao nga dili magapabilin kanako igasalibay siya sama sa sanga ug malaya, ug ang mga sanga pamuniton ug igaitsa ngadto sa kalayo ug mga sunog sila. Kung kamo pabilin kanako ug ang akong mga sulti pabilin kaninyo, pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto. O kini pagabuhaton. Amen. Alang kaninyo. So, ang ato karong Bible study mao kining pagka may tungod sa pagkalig-on diha sa Ginoo, no? Pagkahimong kusgan o kalig-on diha sa Ginoo. O kining unsa man say atong maani kung naatay kalig-on diha sa Ginoo, mao kanang pagka malinaw kana bitaw doon natay kalinaw. Kalmado ta, imbis mataranta ta, imbis maraton ta, imbis nga natin kahadlok, natin kabalaka, ma-overcome na ito na. Ato nang madaog ang kahadlok, kabalaka, kalibog, kalisang, kataranta, mga kaigsunan kung doon na tayo kalibon diha sa Ginoo. So, unsaon man nato nga malig-on ta diha sa Ginoo. Ang pagtulon-an mga kaigsunan nagtudlo nga kinahanglan daw masabtan nato diri gitudlo sa pulo si Ginoo nga giignan niya ang mga tunan-an nga sa kanang panahon giignan niya ang mga tinunan nga kamo mao ang mga sanga ingon man. Ako mao ang tinuod nga punuan nga paras. Kamo mao ang mga sanga. So sama nga ang sanga dili mabuhi sa iyang kaugalingon kundi malaya siya kung maputol siya gikan sa punuan. Ingon ana sa bang mahitabo kanato. Now, ang pangutana kini nga gibasa nato nga giingon man niya kamo mao mga sanga ako ang punuan nga paras. Kinsa may giignan niya nga kamo? Di ba? So una, ang iyang kaatubang nya anang panahon na sa pagsulti niya. Kinsa may iyang kaharong kaatubang anang panahon na nga iyang gipakigsultihan ang iyang mga tinunan. Okay? Iya matinunan. Ang pangutana malakit ba taanang giignan niya nga kamo mao mga sanga. Pakonsiderar ba gyapon ta nga kita sama ni atong iyang mga tinunan nga gisugilan niya kaniadto gistoryahan niya maka ingon usab kita nga sanga gihapon kita ni Ginoong Hesus. Pakonsiderar ba gyapon kita nga mga sanga kita. Unsaon man pag-ila nga mga sanga. Tungod kay matod pa dinhi mga kaigsuonan sa Juan Kapitulo 8. Diya sa Juan Kapitulo 8 nagsulti ang atong Ginoo diya sa verse 31. Unya si Jesus miingon kaniya ang ingon sa mga Hudiyo nga misalig kaniya. Kon pabilin kamo sa akong pulong nan kamo tinuod gayud nga akong mga tinunan. Amen. So kadtong mga sanga nga iyang gisgutan dito sa John 15 nga mato pa niya kamo mao ang mga sanga. Mao kadto sila ang mga tinunan niya. No? Mao kadto sila ang mga tinunan niya nga nahimo silang sanga kay siya ingon nga magtutudlo, ingon nga Ginoo ang iyang mga tinunan nahimong branch, nahimong sanga. Di ba? Natural lang gid na siya nga mahimong sanga ang mga estudyante ang mga tinunan kay kun unsay gikan sa magtutudlo moabot man na dito sa estudyante sa mga tinunan.
So katong mga tinun-an, disciples or followers ni Jesus Christ, nahimo silang sanga. So kinsa ang sanga? Ang mga tinun-an, disciples, followers ni Jesus Christ, mga disciples. Mao ni ang sanga. So makaingon dayon ta nga kita sanga ni Ginoong Hesus kung kita tinun-an ta niya, follower ta niya, disciple ta niya. Verse 31, balik ko na ito, ito akong gibasa, ingon pa niya. Og si Jesus may ingon sa mga Hudyo nga misaling kaniya. Sa English, ingon din na, then Jesus said to those Jews which believe on Him. Kadtong mga mituo kaniya, mo iyang giistoryahan. Mo iyang giistoryahan ni ini. Unsay giistorya niya? Kadtong mga mituo kaniya. Kung pabilin kamo sa akong pulong, if you continue in my word. Nan mato pa niya tinuod gayud nga akong mga nan tinuod gayud tinuod kamo nga akong mga tinun-an. Kinsay tinuod nga mga tinun-an sa Ginoo? Kadtong nagpabilin sa iyang mga pulong. Amen. Mao kadto ang mga branches, kadtong mga sanga. Ang mga tinun-an niya nga mao ang nagpabilin sa iyang mga pulong. So karon mo-consider ba nimo imong kaugalingon nga tinun-an ka sa Ginoo o branch ka niya? Amen. Sanga ka niya. Amen. Tungod mailan nimo na, mailan ako akong kaugalingon nga branch ako, sanga ako diha kang Ginoong Hesus. Siya ang akong punuan, ako iyang sanga, tungod kay ako misalig kaniya og ako nagpabilin diha sa iyang mga pulong. Amen. Okay? Sa mga ikaw, mailan nimo nga ikaw sanga ni Jesus o ikaw siya imong punuan tungod kay misalig ka kaniya o nagpabilin ka sa iyang mga pulong. Nagpadayon ka diha sa iyang mga pulong. So take note, no? Misalig ka kaniya, nagpabilin ka sa iyang mga pulong. Now, kinsa man tong una nga gisuginlan niya, iyang mga apostoles. Katong gisuginlan niya sa John chapter 15. Na karon kita unsa man say atong gituuhan, mga kaigsuonan. Ato kanang matrace ang atong pagtuo dinhi sa Buhat kapitulo 2. Buhat kapitulo 2. Versikulo 30 City padulong sa 38. Buhat kapitulo 32 versikulo kapitulo 2 versikulo 37 at sa 38. Matrace nato nga kung unsang gituuhan sa mga apostoles mao gihapon atong gituuhan. So nagpabilin gyud na nga makaingon ta nga branch gyud ta, sanga gyud ta ni Ginoong Hesus. Siya ang atong punuan. Amen. Wala ta mahimugso nga ato lang kaugalingon. Dili ba? Kundili nga himo lang tang sanga ni Ginoong Hesus. Tungod lagi kay misalig man ta kaniya og nagpabilin kita sa iyang mga pulong. Sama sa iyang mga apostoles. Mga igsuon, mabasa nato sa bersikulo 37 o 38 ang saysay pag-trace kung nakabaton ba kita ato i-confirmar kung nabatunan ba gid nato ang pagtuo nga mao po'y nabatunan sa mga apostoles. Ningon dere. Og sa ilang pagkadungog ni ini gisakitan sila sa kasing-kasing o kang Pedro o sa ubang mga apostoles nangutana sila nga nag-ingon mga igsuon unsa may among pagkabuhaton. Na hinumduman nato ang istorya ni ini, ang konteksto ni ini isa diha sa Buhat kapitulo 2 nga adlaw kini sa Pentecostes nga nabautismuhan or ni kunusad ang nabautismuhan sila sa Espiritu Santo ang mga 120 ka mga tinun-an ni Hesus kauban ang mga apostoles dito sa Aperong o niya sa diyang napuno sila sa Espiritu Santo, nagsulti sila sa lain-lain pinulungan o niya lain-lain ang reaksyon sa mga tao nga nasa palibot, di ba? Pero gi-explain ni Apostol Pedro unsay kahulugan, no? Adtong nahitabo kanila. Dayon ang tumoy ni ana, ang unahan ni ana mao na kini nga sa explanation ni Apostol Pedro nga ingon pa niya nga sa verse 38 sa verse 37 verse 38 og si Pedro mitubag kanila pag hinulsol kamo og pagpabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesu Kristo tungod sa kasayloan sa inyong mga sala
o madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Di ba? So, mo ka na ang diwali ni Apostol Pedro. Ngadto sa mga tao na nag-ingon nga, o sa may among buhaton. Ang iyang diwali, pag hinulsol ka mo. O, pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kasayuran sa inyong mga sala. Mao gyapon ning wali nga atong gidawat, mao gyapon ning atong gituuhan. Sa to ba makaingon kita nga sanga gyud ta diha sa ni Ginoong Hesus. Amen. Kay wa man ta maglahi. Di ba? Siya makaingon kita nga siya atong punuan. Kita nahimo kita niyang mga sanga. Tungod lagi kay mingsalig man ta niya o nagpabilin ta sa iyang mga pulong. Unya sa laing bahin sa kasulatan ingon ang Ginoo. Ang mo daw ang mamati no ang kung ingon pa ni Jesus. Remember the word that I said unto you, thank you. Remember the word that I said unto you, the servant is not greater than his Lord. If they have persecuted me, they will also persecute you. If they have kept my saying, they will keep yours also. So, mato pa ni Ginoong Hesus, hinamdumi ang mga pulong nga gisulti ko ng daan kaninyo. Gisulti ko na kaninyo nga mato pa niya ang sulugoon dili labaw sa iyang agalon. Kung ila pong gilutos, ila usab kamong pagalutoson. Kung pagabantayan nila, kung gibantayan nila ang atong pulong, bantayan usab nila ang inyong pulong. John 15:20. So, karon wala man kita magluto sa mga apostoles. Ato man gibantayan ang pulong sa mga apostoles. Ngani nagtuo kita sa giwali sa mga apostoles. Kana sa pagpaila nga kita nagabantay sa pulong ug sugo ni Ginoong Hesus. Di ba? So nagpasabot kini nga dili kita wala kita naghimo sa atong kaugalingon nga kita ra kun dili nahimo gid kitang sanga ni Ginoong Hesus. Siya gyud ang atong punuan. Sa laing bahin nag-ingon usab ang mga apostoles diya sa 2 Tesalonica. No? Kapitulo 2 versikulo 15. Ingon pa diha, alam niini gitawag kamo niya pinaagi sa among maayong balita aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoong Jesucristo. Busa mga igsuon, magbarog kamo nga mga malig-on ug humawid kamo sa mga kalagdaan nga among gikatudlo kaninyo pinaagi sa pulong nga gisulat o nga gisulti o pinaagi sa sulat. Aron gid masabot gikan sa verse 13 padulong sa 15 kay mo ang whole context niya diyan sa isa ka 1. Pero ang akong gi-emphasize din na ang verse 15 nga giingon din na nga magbarog kamo nga malig-on og humawid kamo sa mga kalagdaan nga among ikatudlo kaninyo pinaagi sa mga pulong nga gisulti. So doon ay mga panahon nga nagtudlo ang mga apostoles pinaagi sa ilang mga pagsulti. Pero doon na sa mga panahon nga ang ilang mga pagpanudlo gipaagi og sulat sama ni ini karon atong gibasa sulat man ni sa apostoles. Karon nag-exist kita nga sanga ni Ginoong Hesus pero dili na kita makadungog sa mga apostoles nga magsulti kanato. Wala naman sila. Naa na lang kita nagabarog ug nagahawid sa mga kalagdaan o pagtulunan nga pinaagi sa ilang mga sulat. Amen. So mao nang giingon din na atong ibalik ang Juan 15:20 ingon pa ni Ginoong Hesus. Kung gibantayan nila ang akong pulong, bantayan usab nila ang inyong pulong. Ingon pa ni Ginoong Hesus. So mao na lang kita nagaamping kita nga magabantay kita sa pulong sa mga apostoles, ingon nga nagbantay kita sa pulong ni Ginoong Hesus. Kay wala may panagkasumpaki ni Ginoong Hesus o sa mga apostoles. Sa mga apostoles o kang Ginoong Hesus. Kaya ang mga apostoles nagsunod sa sugo ni Ginoong Hesus. O nakasabot sila sa gisugo ni Ginoong Hesus. Busa, nabuhat nila ang gisugo kanila. Kaya nasabdan man nila ang gisugo kanila. So, na-establishar, na-confirmar na to nga naunsa bang pagkaunsaan nga magka-claim kita nga sanga kita ni Ginoong Hesus.
og siya ang atong punuan. Di ba? Mungod lagi kami. Salig mo kita kaniya, og nagpabilin kita sa iyang mga pulong. Gikan sa pag-ila nga kita magsalig kaniya og nagpabilin sa iyang mga pulong. Okay. Ato man usab gibantayan ang mga pulong, ang mga sulti sa mga apostolis, ang ilang mga kalagdaan nga gitudlo pinaagi sa ilang mga sulat. Busa karon kita nagasusi sa mga sulat sa mga apostolis. Aron kita makasunod kung unsay gitudlo ni Jesus kanila nga maupoy ilang gitudlo pinaagi sa ilang mga sulat. Unsay kalagdaan nga rules ba lagda mga kalagdaan sa kinabuhi sa pagtuo nga ilang gitudlo pinaagi sa ilang sulat kay di naman na ginato sila madungog nga masultis nga manudlo pinaagi sulti kay wala naman sila, di ba? Nga kung dunay mo ingon sa ato karon nga ang mga apostolis nagtudlo sila ingon ani mo kini nga mapagtulunan di man ta makasiguro ana kung sulti lang nga dili gipasa ra ni nga mga sulti di man ta makasiguro ana nga mao na nga dinhi gyud ta nagdepende sa sinulat kay ma-confirm man nato kay no ay dokumento nga may sulat, di ba? Mao na nga dinhi ta nang hawid sa ilang sulat karon kay di naman ta makadungog sa ilang sulti karon. So siguro nakuha na ninyo nga makaingon ta nga sanga gyud ta sa Ginoo o imo pong masusi nga imo kaugalingon ma-evaluate nimo dito ba sanga bagi ko naging Jesus kay ingon biya si Ginoong Jesus nga kamo mo ako mga sanga kinsa man iyang giignan nga kamo ako nga sanga ako mao ang punuan, di ba? Kinsa man yung mga sanga niya? Ang mga sanga niya mao tong mga minsalig kaniya ug nagpabilin siya mga pulong sama sa iyang mga apostoles. Ug madto pa niya ang dili magpabilin sa iya sama ra nga ang sanga di mabuhi kung maputol sa punuan malaya kini ug isa sa kalayo. Ingon ana sad ang mahitabo sa matag usa ka nato. Kung di ta magpabilin sa iya ang tanan ng tinun-an niya, kung di magpabilin si ang pulong, kung di magpabilin kaniya, mga putol gikan ba ni Jesus, mga putol gikan sa punuan ug mga laya. Unya mahimo nang walay kapuslanan kay di naman mamunga kay ready, malaya naman lang kung itangbog ngadto sa kalayo. Iitsa sa kalayo. Pagkasunugon. So unsa man nato nga mahimutang lig-on diha sa Ginoo. Mahimutang strong diha sa Ginoo. Dapat i-acknowledge nato ang atong dependence, ang atong we must acknowledge that we are dependent on Jesus. We are dependent to Him. Na diya sa iya nagsalig lang ta. We depend to Jesus. Nagsalig ta sa Ginoo. Amen. Di ilan na to na nga wa tay kaya, wa tay mahimo kung kita na. Failure ta. Bisa di ta pwedeng mubulag sa Ginoo nga magkinaugalingon. Mao man atong ang itong dependence, katong dependence mo tong pagsugid sa atong pagsalig. Ya, mo tong pagsugid sa atong pagsalig katong dependence. Mo tong sugid sa atong pagsalig. Sunod ana, magpabilin ta sa iyang pulong kay nga ila man nato nga wa tay mahimo mula siya. Buti pa sabot nga ang unsay maabot sa atong una, kung unsa may kaalam o kahibalo nga naa sa ato, dili ni sufficiente. Dili ni maoy atong masaligan. Kinahanglan nato iyang guidance mo na nga kinahanglan nato iyang pulong. Mo nang magpabilin ta sa iyang pulong. So mao tong giingon dito sa Proverbio, ang lesson din na sa Proverbio kapitulo 3 nga in all your ways acknowledge Him. Di ba? Og siya magamando sa imong alagianan. Sa tanan imong dalan ilha siya. Versikulo 6. Sa tanan imong mga dalan ilha siya ug siya magamando sa imong alagianan. In all your ways acknowledge Him. So kabalo ta kung sao na to pag kinabuhi, ingon nga anak sa Dios, ingon nga sanga, ingon nga branch, makabalo ta kung sao na to pag kinabuhi kung ilho nato ang Ginoo. Amen. Insay atong Ginoo si Jesus. Sa verse 7 gigon na ayo pagpakamaalaman sa imong kaugalingon nga mata. Kung unsay atong nahibaluan, dili ta magpakamaalaman nga amo ni akong hibaluan.
Muni ako dili kinahanglan kahadlukan nato ang Ginoo. No? Proverbs 3:7. Mahadlok ta mo nang conscious gid ta unsa ba gitudlo sa Ginoo? Unsa ba iyang mga pulo? Unsa ba naa siyang mga pulo? Di ba? Ana gid ta dapat mga kaigsuonan. So, ang next ana mga igsuon, Proverbio Kapitulo 22, versikulo 6. Unsay pagtulon-an diha? Train up a child in the way he should go, and when he grow up, he will not depart from it. Ang atong gihuna-huna anak kay kana ra man bata. Tudlo yang bata, kanang mga bata nato, mga apo, mga anak. Pero ang pagtulon-an ana dili lang para kanila, para sa kanato kay mga child of God kita. Amen. Mga anak kita sa Dios. Busa kinahanglan na gyapon kita nga ma-train sa dalan nga atong pagalaktan. Sa gawi nga atong pagagawion sa kinabuhi. Sa pamatasan nga atong himuon nga sundon sa kinabuhi. Kay kung unsay ma-train sa ato, mga kaigsuonan, pag mag-grow na kita, mauna ka, mag-mature na kita, mga kaigsuonan, mauna ka na'y atong sundon, mauna ka na'y atong mahimong baruganan, mahimo na kitang strong diha. Ligo na kita diha, unya, kita inyo, Proverbio 22:6. Bansaya ang bata sa panahon sa iya, Kabatanon. sa iyang kabatanon, aron sa diha na siya muhamtong na, dili na siya mutalikod gikan ni anak, dili na siya mubiya gikan ni anak. Kung asa nimo siya gitrain. Na busa kini bitaw kuan kini pagpanugo samtang ang bata pagid siya, importante din na kayo. Kay kung sa bata pa dili gid nimo siya suguon, pag dako na iya na kamunugo kay dako na lisod na. Kay na-train naman siya daan nga dili pa suguon. Ay naman nimo siya suguon dako na mga tarungan naman ya naanad naman siya kay gikan ba sa iyang pagkagamay mao day na nga kaning bata pa wala pa kanang aksyon na siya kasugod o panimuot ba ana ginto lolo ginto lala glula ana oh di ba musugot ang bata ihatod niya tudloan nimo inana training na siya oh training na siya tanan na atay itudlo sa bata oh gina-train nato siya pag dako niya mo na gini ang pamatasan kana bitong matinahoron halos tanang tao paaminan nimo. Liki ang taong bata, pagdako na niya, sige, hala, bisag kinsang tao, aminan niya, katong iyang kailangan, ipaaminan niyo sa iya, sukan pa sa pagkakamay niya. Bless, ano, kay, naanad na siya. Wala na anad. Pero katong wala na anad, dili sad, kay, wak mo siya na anad, lain man sa iyo pamati, kay, dili man niya mabuhat, kay, wak mo siya na train. Di ba? Bangin nimo, good morning, itudloan nimo. Say good morning, ana. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Pagdako ana, magsige na good morning, ma'am. Good morning, sir. Dapat mga tao ngayon ko. Kinsa ing naanad mo siya na train man. Amen. Pero aya na nimo tudlo ang dako na malisod na dili na makahi na. Kay wa na nabansay kay ang pagbansay sa iya, ang pag-train sa iya. Iya man tong espiritu imong katrinon. Iya man una, iyang kasing-kasing espiritu man to iyang nimong katrinon sa iya. Niya kana bitaw pamatahon nimo ang bata og sayo. Oh, pamatahon nimo og sayo. Training gyud na. Niya mo expect ka karon nga imong anak ulitaw dalaga na gusto nimo matag sayo, dili mo matag sayo kay naanan mo na nga di mo matag sayo. Oh. Na maglisod na kayo, lisod mo sa kay trainon nimo na lahi naman ang training. Pero katong gamay pa siya pag bata nimo kay sayo magagamata, di mo sa siyang pamatahon. Mo pinang teknika niya to sa mga katigulangan kana laging pangapi pakatabang na kay kapi na niya ang bata pa kung gatas man pamatahon pud apil ang bata inig matas kini kana naghuman na kog init ana init na ko magtimpla magkape or maggatas paimnon sa gatas aron makamata pag dugay matulog ang ginikanan dugay sa matulog ang bata. Natural, ikaw mo sa iyong bata, kahit igulang ka naman, mapugos ka maging sa iyong bata, kaya na kami trabaho. Pero sige, iya, wala iyang yun-una na trabaho. Doon, guys, siya mata. Diba? So, balik na mga igsoon, training. Kita sa pang-atong training, yapon. Ingon nga mga anak sa Diyos. Kinahanglan tag training. No? So, karon before na to emphasize og dugang ang training, kay aron nga,
Kaya nag-ingon man ang Ginoo nga kamo akong mga sanga pabilin kamo kanako, ingon pa niya, di ba? So karon nakita naman nato nga sanga tas Ginoo kay mga tinun-an naman ta niya. Mga anak man ta sa Dios, mga magtutuo ta disciple niya, mga follower niya. Pero kinahanglan ko ditag training. Dayon, ang giingon sa Ginoo nga pabilin, kanang pabilin kamo kanako. Unsa una nato pag-apply nga ang mga sanga dili mabulag sa punuan. Kita ng mga sanga dita mabulag sa iya, dita maputol sa iya, dita malaya. Ang giingon sa Colosas 2:6, ingon ni Apostol Pablo sa sulat. Colosas 2:6. Busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kanina. Padayon daw. Sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kanina. Dili basta-basta, no? Kay kinahanglan nga sa pagsugod nimo, sa pagdigugma sa iya, sa pagdawat sa iya, pagsalig sa iya, padayon ka. Pero unsa man dapat kanang padayon? Unsa man dapat na siya? Naa sa verse 7. Unsa dapat ang mahimong epekto sa pagpadayon? Diha sa pagkinabuhi kang Ginoong Hesus. Maadto pa diha nga mga pinagamot. Dapat makagamot kita kaniya. Morning training. Ang training, mo ipik ka na kung nga makagamot kita. Kaya kung wala kita matrain, lahi ang mugamot ka na to. So kinahanglan kita mabansay para makagamot kita diha si Ginoo. Di na kita malangkat diha kaniya, bisag unsaon, di na kita malangkat, nakagamot na kita kaniya. Kay na train gyud kita diha kaniya. Amen. Kana bitong giingon train up a child in the way should go. Once matrain ang word na isa, nakagamot na diha kaniya ang imong gitudlo kaniya busa di na matanggal sa iya. Basta-basta. Dili na siya basta ma-brainwash, di na siya basta madani, di na siya basta malibungan, di na siya basta-basta kay nakagamot na kanak kaniya, kay na-train siya. Amen. So para mahimong lig-on ta sa Ginoo, kinahanglan ta og training. Kita nga mga sanga, mga disciples, kinahanglan ta training. Amen. Para mahimutang strong branch. Dili ta basta malangkat sa punuan nga mao si Ginoong Hesus. Amen. Be sa kinsa Bible. Dal-dal na to, di ta basta malangkat kay ngano man. Nakagamutan diha sa Ginoo. Amen. Mato pa diha nagpadayon sa pagkinabuhi diha kaniya binagamot, mga pinagamot. Lahi man ang pagpagamot kay ang pagpagamot kuha man na patidlo man na sa ubos para makapanghawid. Nya kana ang pagpadayon sa pagkinabuhi kani example na lang ana. Si Ginoong Hesus doon na siya grasya. Full of grace. Nya kung dili ta wala tay grasya sa atong isig ta. Dili ta makapadayon, wala na ta magpadayon sa Ginoo. Forgiving ang Ginoo magpili sa ilo, di ba? Kung dili ta mapasaylo, wala na ta magpadayon diya sa Ginoo kay mingon murason man ta nga di na nako magwanta. Di na nako makaya, grabe na kaini. Grabe, ang Ginoo sa matod pa niya kung sa sukdanan nga inyong gamiton sa uban mo sa sukdanan nga gamiton diya kaninyo. Ingon pa niya kung mapasaylo ka mo sa mga nakasala ninyo, ang inyong amahan ka na sa langit mapasaylo sa inyong mga sala. Mateo 6, di ba? So ang pagpadayon diha sa Ginoo mao ang pagpadayon sa pagsunod kung unsa ang gipakita sa Ginoo o sa iyang mga pagkinabuhi ang talya. Sa ma-apply nimo na sa imo kung maminyo ka na o sa mga nagaminyo na sa inyong panagtiayon o diha sa pamilya, ma-apply na to na. Di ba? Kanang memorize nga 9 fruits of the Holy Spirit. 9 fruits of the Spirit. Ang enumerate at paspas ayo ana. Nindot na, ma-memorize na to, pero dapat magkinabuhi kita diha na. Patience, temperance, long suffering, di ba? Maunang mga ubano na lang. Di ba? Mga ubaw na lang. Lahutay pagyapon sa panagtiayon. Kaya nga naman, naa may long suffering, naa may patience, naa may meekness, naa may gentleness. Di ba? Unya na apoy joy, kaya di kaya pwede nga long suffering na lang tanan, lagi apoy joy, kaya lagi apoy kalibay. Di ba? Di kaya puro na lang antos. Di ba? Di ko ang isa Ginoo. Kompleto, i-balance niya. Love, di ba? Na ay goodness, di ba? May pagkama
Maayo tanan ka gihatag sa Ginoo busa. Mo nang tanang ingredients para mo lahutay. Og makagamot ka, ligon ka. So mo din ni mag-igsuonan, kinahanglan makagamot kita diya sa Ginoo. Training ka na. Masa may training nato diya sa Ginoo. Kinahanglan ma-train kita sa pulong. We must be trained with the Word of God. Kinahanglan mabansay kita diya sa mga pulong. Spend time, more time. Gasto ka og daghang panahon diha sa iyang mga pulong. Amen. Kay kung gamay ra kayo imong gastuhon nga panahon, ay ayaw na lang expect na lalong kayo imong gamot diya sa Ginoo. Kay ang pulong mao kanay atong kalauman. Ang pulong mao kana atong kasaligan. Ang pulong mao kana ang maghatag kanatong sa labutan, sa kabubuton sa Dios, sa plano sa Dios, sa saan sa Dios, sa katuyuan sa Dios. Ang pulong mao kana maghatag kanatong kahibalo, knowledge. May tungod kaniya sa iyang pagka-Dios, sa iyang mga plano, sa iyang katuyuan. Na kung makulangan kita ni anak mga kaigsuonan sa kahibalo, makulangan kita sa iyang pulong, di kita makahimo na makaingon nga ligod. Di kita makaingon nga strong ako diha sa Ginoo. Bisag kung sa ako pag be strong in the Lord, ang paagi sa pagpa-strong, wala nimo ma-apply. So di ka di makapanggamot. Kaya ano nung hawid imong gamot? Dapat dito sa pulong na. Amen. Roma 10:17, ang pagtuo mag-aabot, Sa pag-ibig. pinaagi sa madungog. Hearing. Pinaagi sa madungog. O mag-aabot, pinaagi sa pagwali, may tungod kang Kristo. Nya kining tanang gisulat dani sa Biblia kay mga wali man eh. Kung sige nato ni istadihan, makagamot gyud kita. Kini sab diha sa pag-alagad sa Ginoo kinahanglan mabansay kita sa iyang mga pulong. Mao na nga kay ang pulong ato kanang pagkaon. Amen. Amen. Ang pulong mao kana ang maghatag nato sa kaalam kahibalo, pulong sa Ginoo. So gasto gyud kita time para diha. Ang mga references nato na ana, John 15:7, Joshua 1:5-8, di ba? Kanang Josue 1:5-8, hindi na nga magpasganon ka, magmaisugon ka, tapos dili mo ibulag ang basahon sa kasuguan sa imong baba. Adlaw o gabi magpalandong ka ni ana aron mabantayan mo. Kung sa inisulat ni ana, dili ka motipas gikan diha sa tuo o sa wala, subayon mo gid sige tulong nana. Wala siya. No? Niya Salmo Kapitulo 1, di ba? Unahan ang tao nga wala kong maglakaw sa tambag sa tanggutan. Wala siya. Di mo maglingkod sa lingkuranan sa ubiton, di mo matindi sa dalan sa masala. Kung dili sa kasubuan ni Jehovah, may kalipay, na palandong dini sa adlaw sa gabi. Amen. So, dapat matrain kita nga magbasa ngayon sa pulong sa Ginoo. Mugahin, gasto kita oras niya. Hindi ta mo gasto oras niya. Wala tayong kaugaling mga strength. So, kinahanglan dapat train sa pulong. Another na reference ana, Lucas 10:38-42. Kadtong kang Marta o kang Mary, nga si Marta nagkapuliki sa daghang mga butang. Wa na siya nakaagwanta ni adto sa Ginoo. Ginoo, di ba ka wala lang ka nagtagad. Nga si Maria, wala man nagtabang sa ako, nagkapuliki ako sa daghang trabaho din eh. Ako lang ng word, open version sa word ha. Pero dili na exact words nga man nakasulat dito. Pero inana ba ang iyang reklamo nga nakapuliki na ko Ginoo sa daghan din niya trabaho niya. Si Maria wala man siya nagtagad pagtabang nako. Wala. Pwede ba nimo na siya ignon nga tabang nako? Pero sa ingon sa Ginoo, ikaw Marta nagapuliki sa daghang butang. Pero sa kanya punta ang kinahanglan mo kana magpili ni Maria. Amen. Ang pinakamaayo mo yung napili ang pagpamati. Paghatag o unsa man to? Ang paghatag og panahon sa pulong ni Hesus. Amen. Amen. Siya garami nagagasto sa iyang panahon, nagka-stress na siya sa paggasto sa iyang time sa daghang mabutang. Pero dunay gi-require sa Ginoo ang paggasto panahon para sa iyang pulong. Ano di ang Ginoo kay naman sa Biblia nga bisan pagani daw ang buhok nga sa atong ulo na ihap sa Ginoo. Walay bisan usa ka buok langgam kanang sparrow nga baratuhon ra kana gagmay lang nga way bisan usa ana nga matagap na dili niya hibaluan. Amen. So ikaw pa kaha basta lang itugod sa Ginoo nga sanga niya mamatay ka tungod ana bisan pag di ka niya itugod ka mamatay pero
Ang kana siya, maangkon na ni mga strength. Strength sa pagtuo, pagsalig. Tungod sa imong kahibalo sa pulong niya. Yan ako kay pagtuo. Amen. Ang kahibalo mo nang ingon diya sa 1 Peter chapter 1 man nga, add to your faith virtue, and to virtue knowledge. Dili pwede pagtuo ra tanan. Idugang sa imong pagtuo, maayong pamatasan. Sa maayong pamatasan, dugang ang kahibalo. Nya daghan man na idugang. So importante ang training diha sa iyang mga ulo. Nya next nga para may makang likon, mag-train ta sa pag-ampo. Mga kaigsuonan, mabansay ta mag-train. So karon giunsa pa nato pag-train ang atong kaugalingon sa pagkamagtotoo? Ingon nga mga child of God. Di ba naa na may tambag din na? So naa na sa ato ang pagpalimpasok, mga kaigsuonan. Ma-train ta. Kaya di man ta pareha ang atong anak na bata ang lapay buot nga kung sa di kabalo si buhaton. Kita kabalo naman ta si buhaton, di ba? Mag-study yun, magbasa, magtuon sa pulong sa Ginoo. Kung naa kay mag-research, kung naa kay wala pa nasabtan, research. Pangutana na yun sa mga elders sa church nga posibleng makatabang nimo niya, tagaan kung kagkaalam sa Ginoo kung saktong sa pagitubang, saktong sa pagliya. Niya kung naitambag ay nalaglalisa kay paminawa na lang. Di ba? Paminawa lang. Dayon susiha, i-verify. I-gamiton ang critical thinking, no? Hallelujah. So, hinaot mga kaigsuonan nga kini katabang ni sa ato nga mahimutang higpon diha sa Ginoo. Unya, mao lagi kana dayong mahimutang kalmado, makabatuntang kalinaw. Ma-overcome nato ning kahadlok, kabalaka, pagkataranta, kalisa, ma-overcome nato na naatay kalinaw. Tungod kay strong man ang ato pagsalig, ang ato pagtuo, ang ato kahibalo diha sa Ginoo. Strong, natay strength kay naa man kita na train sa pulong sa Ginoo. Nahibalo man ta sa pagbarugan. Ato nang bantayan kung unsa ka ka-strong diha sa Ginoo. Ang Ginoo ba itong pilion? O kining mga butang. Ngayon mo palayo sa ato sa iya. Kung dunay butang nga moabot sa imong kinabuhi nga makapalayo sa imo, example na kay negosyo, kung mo kapalayo sa imo sa Ginoo imong pagnegosyo, ayaw na tugutin. Himo ang hinuon nga imong pagnegosyo, makapaduol ka sa Ginoo. Na kay higala, unya imong pagkigigala ang tawhana makapahilayo imong sa Ginoo. Makapahilayo sa imo sa Ginoo. Himo ang kung nakahigala makapaduol hinuon sa Ginoo, dili kay makapalayo. Himo ang tanan nga mahimo makapaduol diha sa Ginoo. Kaya ang tanang butang nga makapahilayo sa ato sa Ginoo, makapahimulag sa ato sa Ginoo, makadaog sa ato. Makadaog. Huwag ang apektado ang atong kalab, ang atong kaupang. Hallelujah. Diha lang ta maging focus karon, maging pasayos ug maayo sa pagkabinansay sa mga pulong. Daghan kong mga diskusyon, magihatag, magigsunan ko. Ang akong paglaom na mamotivate ang matag usa ka nato nga ingon nga mga sanga diha kang Isus siya ang atong pulungan. Magbansay kita sa iyang pulong. Study, spend more time sa Word of God. Okay? If we can be self-sufficient, we will not need nor desire for God. Amen. Ano, manginanglan pa man ka sa Diyos nga kaya raman natin itong kaulin. If we can be self-sufficient, we will not pray. Kung kaya na natin sa itong kaugalingon, sufficiente na ang tanan na sa ato, hindi naman na mag-ampo. Mag-ampo ka man ta. Muadto ka man sa Lord, nanghangyo ko sa imo, tabagi ko, niya ko kinanglanon, hindi naman ka muana, kaya naman mo tanan. But, because of our insufficiency sa atong kaugalingon, we will always need God. Kinahanglan mong ginagawa na yun. We will have a desire for God. Mangandre kita sa Diyos. We will always need to pray. Kanunay kita mag-ampo.
Manginanglan mga. We will always need prayer. We are self-insufficient because of our weakness and our infirmities. Dili ta sufficiente sa atong kaugalingon tungod kay huyang mong ta. Anong huyang ta? Kay sangara ba ta? Sangara ta. Nagdepende kita sa kulungan. Walay sanga mabuhi sa iya ng kaugalingon. Mabulag siya sa mas matod pa sa Ginoo. Bless sa atong tanan. Ay, mundo kanato.